We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Kumusta mong tanan? Today is the first Tuesday of the year and kasagaran ka nato ang back to work na gyud. Aron nga mahimong okay inyong Tuesday, always choose to be happy and choose to be productive. Kauban inyong #1 morning show, ang At Home with GMA Regional TV. Good morning, Sai! Good morning, Sarah! I choose to be happy always mga kapuso. Dili lamang matag Tuesday, apan everyday. Tungod kamo, ang among kauban matag morning, maong exciting gayod ang among adlaw pirmi. Atong dugangan ang excitement sa tungod karong buntaga atong makauban si Buddy Kongson, usa ka stylist. Iyang i-share ka nato mga kapuso ang mga pasok nga hairstyle and makeup this 2022. Samtang alang sa mga gusto mag-redesign sa ilang mga balay this year, ato subsirod ang mga new home designs for 2022. Kauban mismo si Leonardo Bing Carino, ang President sa Philippine Institute for Interior Designers Mindanao Chapter. Unsa ba ang mga bag-o nga mga themes and designs? Kana ang atong angay-atangan. And sa BizTalk, ato makauban si Ian Ware. Good morning, Sir Ian, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year and kumusta? Good morning and Happy New Year too. I'm doing great. And laban pa rin sa life in the middle of this pandemic. Okay, so Sir Ian, can you share to us paunsa nagsugod ang imong singing career? Actually, I started my singing sa theater company na ako sa school. And after sa akong graduation, I had these opportunities nga mo explore pag yun sa akong singing. So dito siya nag-start yun, like I sing for weddings, I sing for events, and eventually naging part ko sa isa ka band diri sa Cagayan de Oro City. Unsa po ang mga changes nga nahitabo sa imong kinabuhi tungod sa imong pagkanta? Actually passionate lang gid ko sa akong ginabuhat karon, and it really helped me a lot. Like mas naging happy ko because I get to enjoy what I really love doing. Thankful pod ko because there are people nga kanang gatuo gid pod sa ako and ginakuha ko nila nga maging part sa ilang mga events, weddings, birthdays, or even sa kanang mga burials sana gapakantahon ko. So I'm just so happy nga nagiging part ko adto nila nga mga events, and I'm so happy that they think of me whenever there's a need nga there's a need for someone nga mo kanta. So, pwede ba nimo ma-share unsa ang imong greatest achievement so far sa imong journey as a singer? Actually, akong pinaka-unforgettable nga experience as a performer, kadtong times nga na-represent pod na ako ang atong country in some music festivals, mga international, and murag, of course, bisan kinsa naman siguro no murag ni kanang imo siya kanang ma-proud gid pod ka because you get to represent your country, like your the whole nation. Gani. So I think mo to ang akong biggest achievement, and of course every event nga akong ginakantahan or kanang every event nga na-involve ko, I consider it nga memorable. But
kung most memorable kanang mukanta gid ko sa mga weddings, like mo gina akong most memorable moments sa akong singing because I get to become a part of this couple's biggest days. Ana gani. So, Sir Ian, being part of the entertainment industry, din usa mo sa mga labing naapektuhan sa pandemya. Unsa mga challenges ang gihatod niini sa inyong singing career, sa imuha in particular, and how did you cope from it? It so happened nga naging part sa akong bread and butter ang pag-perform. But because of this pandemic, kanang affected gid kaayo mi as performers because on hold ang mga events, wala na yung mga nightlives, wala na yung mga night and kanang somehow kanang murag na down gid pud ang industry, ang music industry diri sa Cagayan. And I'm sure dili man lang pud diri sa Cagayan, like sa tibuok man pud siguro country and even the whole world, di ba? Murag na on hold ang tanan. So mo na siya ang naging challenge yun. So, Sir Ian, a message na lang po of hope or motivation alang sa mga Kapuso viewers, especially katong mga aspiring singers. Yes, I perform also to inspire. So, kanang siguro sa mga passionate about sa ilang music, about sa ilang artistry, ako lang ma-advise siguro is kanang just keep on doing what you love doing and learn from the mistakes and hiccups along the way kay di maging malikayan. And of course kana ganing especially sa singing, kanang giingon sila nga kanang ang singing is inborn, kumbaga inborn siya, but good singing is you need to learn it, like you need to train, you need to keep on practicing para mas maging better ka sa imong craft. Then, everything will follow. Og syempre karon, mao ni ang ginahulat, Sir Ian, sa atong mga Kapuso viewers, pwede ba raw sila makadungog og sample sa imong kanta? To see your face, to hear your voice, and know to touch you is a dream come true. So I'm standing here with my hand held out, knowing that your love will never fade. I stand amazed without a doubt, and I wanna hear your voice in the morning when I rise. I think I know I'm just an old man, only made of sand, except when you're by my side. Will you love me, teach me, don't leave me, I pray. And when I'm thinking of the times, your hands in mine, together we'll stay. You made me better today than I was before. And now my heart can rest, and I will search no more, 'cause you made me better today. Thank you. Okay, dagang salamat kaayo, Sir Ian Nuwer, and good luck sa imong singing career. And of course, this 2022, hopeful kami nga mahimong abunda kini para kanimo. Dagang salamat and Happy New Year! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga Kapuso, karong buntaga sanglit bagong tuig, sayron ta ang mga bagong disenyo sab nga pwedeng i-apply ngadto sa atong mga balay. Alagyan na ato makauban karon ang presidente sa Philippine Institute of Interior Designers Mindanao Chapter nga si Sir Leonardo Bing Carino, gikan General Santos City. Sir Bing, mayong buntag and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man ka karon? Mayong buntag, Cyril, mayong buntag mga televiewers, no. Okay ra ko, Happy New Year. Glad to hear nga na sa maayong kahimtang, Sir Bing. Apan unang-una, karon tuiga 2022, unsa ba ang mga maingon nato nga mahimong trend karon pag-abot sa design in general? Ang pinaka-trend karon is back to nature. Ang ginatawag nila na biophilic design, no? So it's green,
we are so concerned with our safety, health, and no. So the interiors or the living spaces, interior architecture should be responsive to this concern, our health concern. So dapat clean air, healthy environment, and um, health-wise or psychologically wise. Sir Bing, hisgutan ta ang interior designing. Unsa ba ang mga disenyo sa mga panimalay, labi na sa sulod sa balay, ang mga pasok sa uso karong tuiga? Pag gisgutan na to ang trend, naidaghang daghang detalye, no? Nai colors, no? So karon tuiga, we are guided by color trends, no? Na ay military gold. Imagine na military uniform, kanang pagka-green na pagka-gold nila. Tapos natay gitawag na tech blue. Tapos naay pink charlotte, tapos naay dahlia orange, and naay green quartz, no? Pero dali lang kayo mosunod sa color kay pag kana ang color trend internationally, pag mamalita sa nina, mga gamit sa panimalay, pag negos ni sa tindahan, musunod ni sila sa international color trend. So, dali lang kayo musunod sa color. Naigitawag na biophilic design. Kani ang approach sa design wherein ang health sa tao, mental and physical health is important, no? So, pag ikaw designer, dapat conscious ka sa mga issues na ganyan, di ba? Like ngayon, very obvious, no? Ang pangit-pangit ng mga interiors. Tapos sulod ka sa bangko na plastic, na, di ba? So dapat, if the pandemic will stay, a designer should find ways na aesthetic gyapon tanawon na safe, no? Ang mga environment. Siyempre, gawa sa disenyo ato sab ginalantaw ang espasyo aron komportable kita sa atong balay. Paunsa ba kini ma-achieve, Sir Bing? Unsa ba ang mga angay himuon? Number one, kung angay ra na i-open up ang space, no? Conscious unta sa paggamit space na at least 60% of the space is circulation. No, hindi puno, no? Na tanan na lang pamutang para lang may ikabutang. No, mas uso karon na i-decongest ang space. Number one, para nga sa circulation of air, no? So yan atong mga isipon sa paggamit sa space, interior spaces nato sa atong mga balay. Siyempre naandan sa mga Pinoy, Sir Bing, nga mas daghan og appliances, mas daghan og gamit, mas okay kuno. Pero sir, isip ikaw mag-eksperto niini, alang nimo unsa ba ni katinuod? Ako kaya siya na even in kitchen design, no? Sa kitchen design, naagyoy appliance, no? Ano yan, tatlo ang basic. You have the storage, which is the refrigerator, and then you have the cooktop, no? Tapos sigun pod sa imong need. If you are really a cook, no? If you ang imong hobby pagluto, ikaw homemaker na naga-bake, nag-ano. So you would need those things, no? You would need the blender, you would need all these things, no? Wala ko issue sa furnitures because gihimo na, giimbento na to make our lives easy. Kaya lang sa pag ano natin, we should remember that, no? Na like TV, kadako kaka-atras pud ta. So wala nang kaatrasan, dili pud ta magpadako og TV kay kita po'y madaot. Something like that, no? Alang sa mga first time nga magkabalay, Sir Bing, labi na sa mga bagong couples, unsa ba ang mga angay timan-an o imong tips nga mahatag ngadto sa ila nga gasugod pa? So kita, pag nag-design ta sa atong panimalay, ang atong ay analyze ang atong day-to-day living, no? Di ta mag-research og unsay gwapo sa mata, no? I-analyze mo nato ang klima, ang atong comfort, number one. Kay kita mga tao mugawas nga naman kay dili komportable ang balay. Ang importante ulian ba nimong imong balay kay komportable kang mouli sa imong balay. Pag dili,
i-renovate imong balay, i-analyze nganong dili ka gusto sa mapuyo sa imong balay. Sa ganyan lang yan, no? Basic. Daghang salamat Sir Bing sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko daghan na tun-an ng ato mga kapuso nga i-apply gayud nila sa ilang mga panimalay. Amping pirmi sir. It's a pleasure. It's my pleasure. Standby lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Sir Buddy, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. May buntag sa mga kapuso ug mga tanang nagatanaw karon. So, Sir Buddy, year 2022 is the year of the tiger. Doon na ba'y possibility nga ang atuang style and makeup kay fierce? Mahimo ba nimong i-share, sir, kung unsa bagyod ang mga new hair and makeup look nga in for this year? Ang uso karong 2022 for the hair is go bold. So dili na uso ka ng natural lang na hair. Ang uso karon is bold color. Samot na kay pila ka tuig ta dili makagawas og balay. Karon slowly na, di ba, nag-open up ta, pwede na ito magawas. So karon among pansin sa trends is ang mga babae gusto gid nila ma-express ang ilahang self through the color of their hair. Mao na uso karon makita ninyo mga babae na anay color pink ang hair, blue ang hair, violet ang hair, ug mas nindot pa is pastel. Pastel colors is lighter color siya like pastel blue, pastel pink, and tama di ay ang pinakauso nga color karon is ang periwinkle na color kasi muna siya ato ang 2022 color of the year. Para pud sa makeup trend, ang uso karon is kanang natural looking skin. Kay ang gusto ginato karon is kanang no makeup look. Samot na lang sa balay, ang gusto nato is paspas lang nato ma-apply ang makeup. So ang gapuan na is i-take care gid nato atong skin. And next nga uso pud karon is ang brows or ang kilay. Muna ginaingon nila kilay is life. So para ma-achieve na siya nga dili na mag-uso karon nga kanang nipis na ang kilay. Ang uso karon is kanang natural looking atong kilay. Mura siya gina brush strokes. So pag atong kilay kay dili kay siya unruly siya, tawag is eyebrow lamination where ang atong kilay ipasaka na niya and then in the morning i-brush lang nimo na siya. Ang ginatawag nga eyebrow tint which is mura siya semi-permanent nga kilay para pag mata nimo nakakilay na kadayon. So mas low maintenance siya. And then uso pod karon ang sa lipstick is more nude ang lipstick para mas more natural looking. So in terms of sa hair and makeup style, unsa mga basehan or basis nato aron nga mabagay sa tuang look nga gusto nato ma-achieve? Okay, first of all, samot na sa color no, dapat ang inyong stylist kabalo siya mutan-aw sa inyong skin tone. Kung bagay ba ni sa imong skin tone kay dili man gud tanang tao bagay sa ash. So mo gid na ang number one na makita nimo is tanang babae nung sulod sa parlor is ash ang ilang ginapangita. So mas nindot gyud ang inyong stylist or ang inyong colorist kabalo siya mutan siya sa inyong skin tone para mobagay pod siya. Aside from that, ma-customize man pod gud nato samot na sa highlights, unsa ang magbagay sa imong face, pati ang imong haircut, unsa pa magbagay sa imong face. Kaya ang uso karon di ba, natural and glowing. So i-enhance lang nato unsay naana sa atoa na magbagay sa ato ang face pod ug sa atong skin tone. Yes, and of course, Sir Buddy, alang sa mga boys nga mahiligon sab sa pag-try og new style, unsa ba mga hair color nga pasok this 2022? Para sa boys, karong 2022, ang amo pansin is dili na gid uso ka nang magpa-brown lang ang mga boys. Ang gusto nila is extreme color, ilahang gusto, bold color. So, ang uso karon is platinum white. So, closest na magputi gid imong hair or pwede pod kanang vivid colors or mga tingkad na colors sama sa green, blue, pink, red, kana. And aside from that, uso pod karon is kanang magbutang og pattern sa buhok, zebra print ang ilang hair, naapoy leopard print ang ilang hair, or pwede pod i-mix na namo tanang color na mga galaxy hair. Sir Buddy, na-mention nimo nga ang look for 2022 is bolder but natural. Pasok ba sa maong style kining sun-kissed surfer girl hair color?
And most likely, kinsa ba ang bagay ani nga style? Ang pinakauso gid karon na color for women nga dili sila gusto ka ng wild, ka ng tingkad, kay ng color is atong sun-kissed color for women, which is kanang ang design niya is naatay mga light around the face, dark ang ato ang roots, and then ang atong base color is imuhang natural color gyud. Ang effect ani is mura katag nag-surfing. Kung makita mo ka ng mga surfer girls, di ba, naturally, ang ilang hair mo light man gid na siya around the face, ang end sa atong face. Ang kanindot ani na style is low maintenance siya. Dili ka always sige adto sa parlor kay ngano dark man ang ato ang roots, so pagtubo sa buhok ana mo blend lang siya. At the same time, ang imong hair mura siya gaglow gihapon and mas more natural siya kay di ba mobalik gihapon ta sa uso for 2022 mo na magid niyang new normal. Ang uso gid karon is mas natural looking ang hair and then wash and wear. So pag magmata lang nimo gamay lang na ayos sa imong hair, go na ka. And lastly, sir, what's your piece of advice or tips sa tanang kapuso viewers nga gusto ma-achieve ang kining mga in nga hair and makeup looks for 2022? So with any trend man good, so trend man na siya no. Ang kagwapo ang akong advice nang gid sa inyo ha is sa tanan namong gi-mention karon na mga tips or trends, pwede lang man mo magpili og isa or duha, mag-change na mo color sa lips or magpa-highlights lang mo around your face para mag sun-kissed ang imong hair. Ang dili lang ta mahadlok to try something new no. Kay nagagawas naman kita para at least na po something new to expect atong mga kaila or atong mga encounter. And ang pinaka-nindot gid na tip ana is of course eat healthy, mag-exercise ta para og mag-drink tag daghang tubig para atong skin ug atong hair is healthy looking gid siya. Mobalik gyapon ta sa natural, healthy looking. So ang atong lifestyle gihapon ang atong i-focus. Sir Buddy, very unique and very natural gyud ato ang bagong look for 2022. Salamat kaayo sa pag-share sa mga new hair and makeup styles. Ano na pa kay gusto pa salamatan? Daghang salamat og sa mga nagatanaw karong adlaw og sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! Andam na ba mo mga kapuso nga ma-achieve inyong new look this 2022? Murag daghan na sa inyo ha ang gusto og new look human nga atong nakita ang mga in nga hairstyles and makeup gikan kang Buddy Kongson. And for sure, daga na sabang excited nga ma-apply ang mga bag-o nga mga home designs and themes nga gipakita kanato ni Leonardo Bing Carino. And sa Biztalk, atong nakachikahan si kapuso artist Ian Noer, saysay niini nga importante gayud ang practice kung gusto ka mahimong singer. Let's always remember mga kapuso nga ang kinabuhi nato dili angay isalig sa swerte pirme. Tungod kinahanglan kitang mulihok aron mas mulambo sama na lamang ni ining panultiho ni Samuel Goldwyn nga the harder you work, the luckier you get. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso! Remember, always be hopeful and always smile! Ako si Sara Hilomen Velasco. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.